Mateo Kapitulo 19. Usa ni anak kahigayon, may miduol kang Jesus ug nangutana kaniya. Magtutudlo, unsa may maayo na kong buhaton, aron maangko nako ang kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag, Nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo, ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo, kung buot ka musulod sa kinabuhi. siya nangutana. Unsang mga sugua? Si Jesus mitubag, Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakap. Tahura ang imong amahan ug inahan, ug higugmaa ang imong isigkatao sama sa imong kaugalingon. ang batan-on mitubag. Gituman ko kining tanan. Unsa pa may kinahanglan kong buhaton? Ug miingon si Jesus kaniya. Kung gusto kang mahingpit, lakaw, ug ibaligya ang tanan mong katigayunan. Ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug makabaton kag mga bahandi didto sa langit. Unya, balik ganhi, ug sunod kanako. Sa pagkadungog ni ini sa batan-on, milakaw siya nga masulub-on kay dato man kaayo siya.